Thank you, Lord, sa grasya sa kinabuhi. Thank you sa dugang nga katuigan nga despite sa mga trials and struggles na may mga pero but not inside my family. It's an outside. Pasalamaton kayo ko kay bisan na ng mga ingon-ana nga mga tao sa palibot. Wala mo ako pasagdi, Lord. Salamat sa balatian nga nahaguman na mo karon, which is makaingon tag epidemya kay dili lang man kami nga mga pamilya ang nagkakalintura, nagkaubo, nagkasipon. Salamat kay Ginoo kaya ang akong pamilya giumol diha nimo sulod sa imong kasing-kasing. Ikaw ang naghari nga bisan gamay wala mo gid kami tagaig mga pagsulay nga buot gustong samukon sa dautan. Salamat sa ako ang mga masamong, sa akong mga umagad, sa akong bana, sa akong mga anak, mga buutan gid sila. Salamat kay Christian Carl Pani o kay Anthony III Baker. O gatagan ko nila og fried rice this morning para maka-breakfast nako. Kaya akong ulo mura jud og mabuak. Grabe ka sakit sa akong ulo. Pero mo nang wala sa kumudawat o maghiling para sa mga pasyente kay akong sarili pa ako ang gihil, ako ang tambalan. So mapasalamaton kayo ko Ginoo nga kami nga tanan sa akong tibok pamilya imong gihiusa diha sa pagtuo nga lig-on kanimo. Wala mo kami pasagdi gikan sa pang spiritual, pang material, pang financial o labaw sa tanan sa pang ekonomikal. Wala mo pasagdi akong bana sa iyang pag-drive sa pagtrabaho. Wala mo pasagdi ako ang mga anak, bana sa akong mga anak sa ilang pagtrabaho. Panalipdi sila sa kanunay bisan na yung mga tao nga buot mo guba, buot mo tungod sa kasina o sa kainggit. That's normal. So mapasalamaton kay ko ana o Lord ug kanimo labaw sa tanan usab Mama Mary kay na ikaw sa kanunay nagasapnay susama sa imong paggugos ni Ginoong Hesus. Ikaw jud ang inahan sa tibuok kalibutan dang pananamo sa kanunay. Ako na lang i-focus kay ako ang buhok wala ko'y panudlay.